Interesting nga pangutana. Unsay purpose sa maayong binuhatan kung dili na makaluwas sa atong kalag? Unhan ta mo sa pag-ingon ani, ang purpose sa maayong binuhatan para dili ta panisyan sa Ginoo atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ug number 2, aron tagaan tag blessing sa Ginoo diri sa kalibutan. Mao na ang purpose sa maayong binuhatan. The Bible says, as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. The Bible says nga, if we believe on Jesus Christ, tagaan tag kagahom nga mahimong anak sa Dios. Ug ingon nga mga anak sa Dios, kung kita masipyat aning kalibutana, naatay langitnon nga amahan nga modisiplina sa ato diri sa kalibutan. Ug kung masipyat ta, tagaan ta niya og punishment bunal diri sa kalibutan. Unsay mga punishment sa Ginoo? Any kind of punishment nga gamiton sa Ginoo, problema or lack of needs, masakit ka, any kind nga mga negative nga mga butang nga ihatag sa Ginoo sa ato as a punishment if masipyat ta sa iyaha. Sama sa gingon, nagadepende jud ang punishment sa atong sala. Remember, the bigger the sin, the bigger the punishment. If you don't want punishment, you need to do good. Be good. Not to think nga para mo agto ko sa langit. Apan hunahon nimo para dili ka panisyan sa Ginoo. Ug ingon sa Biblia, pag mubuhat tag mayong binuhatan, whatsoever a man soweth, that what shall he also reap. Kung unsay imong itanom, mao pud nimong anihon. Magtanom kag maayong binuhatan sa imong kaugalingon, sa imong isig ka tawo, makaani ka og maayo gikan sa Ginoo. Balikan kag maayo gikan sa Ginoo. I-bless ka sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo ang mga kinahanglan nimo diri sa kalibutan. Ang purpose sa maayong binuhatan, dili aron malangit ka, kundi aron dili ka panisyan ug aron tagaan kag blessing sa Ginoo diri sa kalibutan. God bless. Have a great day.